To, di man ka natulog. To, ikay nakakita sa bitin di ay. Wala sa bitin ba? Kami na sa ba? Ano, di man ka matulog balik? Bitin. Pag kuan, ano kabalo mo ka na bitin? Dugay sa buo. Sa duyan? Tinga kabugno kay tanan. Bugno mo likod. Ya, Gilok pag gilok. Pagpasigan nimo, Sige na ko na bitin luko sulod. Ay ito sulod. Delikado nga na. Nadiyan lang sa karon pansamantagal mag magkuan igda-igda. Mani mani. Nahadlok ka? Mani siguro. Hadlok kay kag bitin. Sawa man to ang ila. Ba bago sawa. Imo siyang giputol ang ulo. Putol liog. Mao ni siya karon, mga kabrigada, ang ato ang kuan ang biktima sa budol-budol sa bitin kay kuan lagi daw. Nga siya sa lubog nawa sa likod niya. Pagtanaw niya, bitin gid ay confirm.